Mitaas ang ginaganon sa mga nasakit sa COVID-19 sa Tagbilaran City sa Bohol. Human makatala og 112 ka aktibong kaso sa taho ni Mayor John Gisnel Babayap. Iyang bag-ong kaso karong adlaw 40 kagahapon. Kasagaran sa mga natakdan mga police de-entry sinini na-assign sa Tagbilaran City Police Station. Ang uban na igo sa virus naglakip sa personnel sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, mga health workers at going persons, mga dunay influenza-like illness o ang apil sa contact tracing. Sa kinatibukan, ang Tagbilaran adunay 355 ka mga kaso diin 241 ang nakarecover ug duha ang namatay. Samtang niadtong miaging semana, duha ka mga senior citizens ang namatay gumikan sa COVID-19. Usa ang 71 anyos nga babae nga taga barangay Bohol, Tagbilaran City ug usa ka 62 anyos nga residente sa Pilar. Ang taga Tagbilaran na expose sa usa ka COVID-19 patient. Apan nakita na lang kining patay gumikan sa heart attack o leading to respiratory arrest. Samtang tagalungsod sa Pilar adunay comorbidity sama sa kidney disease, diabetes o pulmonia.